Haniin tawon nagyaka sa salog, samtang sa gawas nagulan nagdalog. Nog walay mahimo kundi magpaabot dinhi sa tugnaw ug hot nga airport. Dili sayon ang magsundalo, kinabuhi kanunay naa sa peligro. Dili sabdako ang among sweldo, pobre lang gihapon hangtod magretiro. Danan hados like na delay na cancel, mga empleyado sa airline lamihod dunug sila panwa sila isa lakay panahon nagdaot. Pasensya kung mintahon hapit na nahurot. Dili sa blalim ang among kontra, mga abusay afog NPA nga way konsensya. Among mga armalay panahon pa ni Mampor, kayang budget sa armas tuwa ni Congressman ug Senador. Lami unta ikaon, lami palit ug kape, apan pita ka ko ay sulot kundi 20. Pagkaon sa airport puwertig yung mahalagi malas gita ko kay pobre way kwarta. Kinahanglan maginati kami sa gera, aron dili maibusan ng hagyo nga bala. Kung kami swertihon hatagan lang og medalya, apan kung di malason si misis ko mabiyuda. Way lain lingaw niya nagsulat og balak, aron dila ayon sa eroplano paghulat. Maayon na lang dire sa airport, daghan gwapa pawala sa kalaay, vitamin sa mata. Tibok kinabuhi nagpuyo sa barracks, anak ug asawa sa kamingaw manghilak. Kinabuhi ihatag aron makaserbisyo, aron kalinaw matagamtan sa mga tawo. Naglagot na gyud di nakapugngan piloto ug stewardess, pitlogon ko silang tanan. Apan ako raling kasuko sa kalisod ug kapoy, sama sa sundalo nga sa frontline nagantos sa lagyo. Ani ang taon nagyaka sa salog, dili sayo nang magsundalo sa tinuod. Pobre sa airport, pobre sa kampo, kinabuhi ihatag pero kwarta walay ido. Maayo na lang dire sa airport, baghan gwapa sa huna-huna. Naglutaw si misis nga nagantos sa layo, patibok kinabuhi serbisyo sa patawohan. Samtang kami naghulat sila tuwa sa kasibutan. Kinabuhi ihatag aron makaserbisyo, aron kalinaw matagamtan sa mga tao dinhi sa tugnaw ug hot nga airport. Dito sa init sa gera walay suporta ug comfort, pasayloan na